Commission of Senior Citizens o NCSC Secretary Attorney Franklin Quijano. Attorney Franklin, good morning po. May buntag, Renz, may buntag sa tanang nagpaminaw sa pinaminaw ni mga programa sa RMN, sa DXD. Yes po. Thank you so much for your time, attorney. Kay daghan gusto masayod unsay mga katikaran sa NCSC karong panahona. And as of date, attorney, kumusta ang ongoing na online registration sa seniors and sa percentage sa kinatibukan? Na ba 50%, attorney? Well, kung hisgutan nimo og daghan pang morehistro, na naman ta sa almost 4 million, Renz. Uy. So, significant na siya nga number. Nagandaghan na po day, attorney, no? And nasayran sa news team, by 2024, full blast operation na ang NCSC on its own through you as head attorney. Unsay mga kabag-uhan nga ma-implement by then nga makaalibyo sa kalisod sa daghang seniors nga walay eksaktong makuhaan sa suporta? Renz, ang mando sa NCSC, mo nga himuon ang tanang programa alang sa mga senior citizens. Busa, gusto nato nga ang mga senior citizens, bisan niini nga edad, makatampo paghihapon sa pagpalig-on sa atong nasod. That is why appeal yun sa nation building ug dili nato malimtan atong mga senior citizen hinaot nga ato ni siyang imbitaryohon ang mga abilidad sa mga senior citizen. Interesado kay ta nga ilang ibilin nga to sa umaabot nga henerasyon. Usa kini ka intergenerational nga action nga pinagi niini mapihog masiguro sa mga senior citizens nga ang ilahang umaabot nga henerasyon makamaong mo dumala sa ilahang mga kahimtang sa dihang ibilin nilang ilang mga abilidad. Okay. So sana siya sa mga programa rin. So we want our senior citizens to be productive. Apan dili man mahimong produktibo ang mga senior citizen kung dili himsog. So we want them to have an annual regular medical examination nga gisuportahan sa atong kagamhanan. Ang matag senior citizen adunay katungod nga makadawat og libre nga annual medical, regular nga medical examination, apil na niini ang dental, optical, ear, o geriatric examination. Okay, noted na, attorney. Salamat kaayo po ni Ana. And patapos na ang tuig 2023, unsa may lauman po sa seniors sa next year, attorney? Naabay mga good news nga lauman sila? Well, ang unang good news rin kay nakamata tarong buntaga. Oy, kana Giving is blessing. Amen. Ang ikaduhang good news, ang social pension, gikan sa 500, mo lang sa 1,000. Ilabi na kung ma-approve ang budget sa gaan na to. Ayan. Pero katong imong gisgutan nga social pension, attorney, na ay mga reklamo ba bahin sa walay nadawat nga social pension bisan indigent sila? Nabaday pa maagi ang NCSC nga ma-address kining problema nga ginareklamo sa hingtungdang seniors? Sa pagkakaroon ang nag-apod-apod o nagdumala ni ini mo pa ang DSWD. So kung doon naman gani reklamo, ihatod yun ni sa DSWD mga reklamo kay wala pa na nila gi-turn over sa amo ang gimbuhaton. So kung doon ay mga seniors nga wala mahatagi or doon ay mga seniors nga nagtuo nga ang gihatagan dili ang ngayan kay na siya SSS, GSIS, PayBow o uban pa nga mga retirement benefits, hinaot nga ipaabot na ninyo kami sa NCSC mo dawat sa mga problema apan ang among buhaton mao ang paghatod niini sa DSWD kuyog sa hangyo nga dunay wala makapil o ni apil apan dili ang iyang mo apil karon pinagi niini matulid kining ang pamaagi sa pag-apod-apod. Okay. Ayan. So, buhaton pod sa ato ang seniors ang ilang part. So, kung naay mga reklamo, i-address nila dayon kini sa DSWD aron da ma-actionan. Tama ba, attorney, no?
Tama, tama. Lastly, season's greetings sa NCSC through you, attorney, as chairman para sa senior citizens diri sa Davao and sa tanang mga nakadungog karon po. Well, for the season's greetings, napailaing good news. Ang atong centenarian law gi-amenda karon, ang 100 years old nga makadawat og 100,000 mapadayonon pang mudawat, apan ang 80, 85, 90, 95 makadawat pod og 10,000. Uy. Pag-abot sa edad 80, 85 10,000, 90 10,000, 35 10,000. So this is a Christmas blessing og hinaot nga ato ni siyang isaulog. Ang punto lang gid na Renz nga ang 81 di pod kadawat makulat na pud ka mo abot og 85. Ay, ana di ay. So at least klaro karon, sir, kay nainamina akong lola karon ba niya 84 naman good siya, 83 ata niya, mag 84, so 85 pa yang hulaton, attorney. Correct, tama. Ay. Ana di ay, at least klaro di ay. Alright. So, anyway, hinaot lang unta Renz kuyog sa atong pagtimbayan ninyo nga atong isaulog ang Pasko ay ninyong kalimti ang saka dakong gasa gikan sa kahitasan mao nga atong panglawas kinahanglan himsugta. So let us all pray for health, Yes. and let us also pray that our Christmas is not only peaceful, not only progressive, but also loving. Hinaot nga maghigugma ita sa tibuok pamilya. God bless Renz, God bless sa tibuok Davao. Yes, attorney. Salamat kay sa mong panahon. Until next time, and advance Merry Christmas. God bless you po. Ato nakauban mga higala ang NCSC Secretary Attorney Franklin Quijano.